Nahulikam ang duha ka mga disgrasya sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Giingong parehong nagdali ang nakitang hinungdan sa maong mga disgrasya. Atong sayran sa report ni Fem Ridumabo. Nahulikam ang disgrasya nga nahitabo sa Dan Calmar westbound sa miaging simana. Kining nagmotorsiklo, may counterflow alang sa mga sakyanan nga pa left turn. Apan ang iyang direksyon, palahos di ay. Hinungdan nga gikadas magniini ang SUV nga mo left turn unta. May na lang nga parehong hinay ang ilang dagan o gamay kadaot ra sa sakyanan ug motor ang namugna. Nagkasettle ra ang duha ka driver. Samtang ni dumbol kining tricycle sa gisundan nga SUV. Giulagway sa City Toda nga duol ra kayan tricycle sa gisundan niini ug kusog-kusog ang iyang padagan. Hinungdan nga midumbol kini sa dihang nihunong ang gisundan nga SUV sa tunga-tunga sa intersection kay mi giveaway sa gikasugat nga motorsiklo. Wala ray naangol sa maong insidente ug nagkasabot raw sab ang duha ka mga driver. Ni-break ni ang kining laing sakyanan apan siyang pag-break ang katong tricycle na siyang luyo ang wa dayon makabantay hinungdan nga iya ginadumbulan ang katong maong sakyanan. Tambag ni tumulak sa mga motorista aron kalikayan ang susamang mga disgrasya. Ang ato na sigurong advice sa mga kaigsunan, tuman lang ka kung asa kang dakit ng lane o kung panangitan tanaw nimo na mapiki ka, unong lang ka, ikay unang mo giveaway aron malikayan ang disgrasya. Oba ni Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.